Handumana so sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdahasingan nga, Kayla. Kayla? Magandang diha. Kay na gustong makik-table ni mo. Okay, ma. Ako na si Robert. Ikaw, Kayla. pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung makiglaan ko ni mo. Ha? Ay, kabalang ka. Mayroon na kayong oras. Sir Robert. Hoy, sige na lagi mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha, bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiha sa trabaho nga atong gisadlan. Ug tingalig nalimot pud ka nga mo ani rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na mamalhin. Robert. Dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ko mangayog bayad sa kong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, no-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no. Nga imo ning gibuhat. Tungod kay Tungod kay unsa. ganahan ko nimo. Robert, wa malimot nimo kung unsang klasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makig-uban ako sa publiko? Unsaon na lang, kung naimakailan nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam na kang mag-usab sa mong kinabuhi, tabangan ta ka. Robert, Mahal ta ka. Ug willing ko nga muris ko nimo. Unta hatagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko diha nimo nga tinud-anay nga kung tinguha diha nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa imong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak sa kilid, Birmi. Basta kay mo na to'y akong gingon nimo. Ayaw pag-isgot pa yun sa mong trabaho. Robert. Untay trabaho ni mo, day. Koan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Tita. Mao ba? O gusto may kurso ni mo? Hospitality management mayo kong gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga on sa ta kay wala gutom na da. Babe, wata ko kariyo ta. Ihatod ta ka. Magkuha kong jacket. Sige, babe.
manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon kung pakigsulti ni mo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyon ni mo para sa akong anak. Tita, Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunot lang siyag sama ni mo. Ha, ambisyosa. Tara, Kayla. Ma, ato sa amin. Ako na sa siyang ihatod eh. Ah, sige anak. Amping. ari sa mi, tita. Oh, no, sama ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa mong apartment. Kung doon na may bati nga nasulti sa mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla? Oo, sagot lang pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali po kan makaamgo ka nga. Dili gid ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga uwa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gustong masakitan. Dili ko gustong mabawa ka na ako. Di ko mawaan mo. Mahal ka. Ug wa kay labot kundi ang kagikan. Ang importante mao ang karon. Robert, Will you marry me? Robert, Di ko gusto nga mawa ka pa nako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aram mo to kagid nga mahal ti ka. Ug nani padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ng bahinan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Nakaton ka na sa pagtubag-tubag nako tungod anang babayhana. Maayaw laglay nagsabot. Ang ako lang ipangayo nimo nga sabton pud nimo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla, di na makausab sa kong pagbati nga to niya. Mahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Pasensya na ha kung di may magatambong si mong kasal diha. Saon nga, layo manggod o naku kayo magaso sa prite kung mubiyahe may paingon diha. Anong god pa ng kwarta nag? Ang prite nga imong ihatag na mo, aw amo na ikonsumo dire. Ang busog pang imong isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay kabala ka pa, magpadako kwarta ninyo diha. Og kamo nali bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat nak, og congratulations. Babe, thank you ha nga. Imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ti ka, babe. Robert,
Gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle, Ni Astayo ni mo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. oh, Robert, Kyle, nagkailagay ko nimo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa day ka. Kay ultimo nga akong pag-umangkon, nadagid di mo. See? Ha? Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha? Pero ang tinuod, usaday ka babae nga bayaran, babaeng hugaw. Gusto na! Robert, Daan ko na hibawaan ang inyong gipanulti. O ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ugwa ta ka hatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pagin sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? Usa ka na sa imong ungak ka nimong gibabayhan lang imong gipili. Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakus kay na. Ugwa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha? Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw. Bisag ka nusa, dili og dili na ko siya madawat. Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang nawaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi na. Robert, Mamahawa tali kay na. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug mayo dinhi. I'd give up forever to closest to heaven. dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi, nga anda mo laban o moprotekta na ako, bisan pa man siyang pamilya. Nagtuobi agad ko nga wanay lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kina-prove ni Robert na ako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko o gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa na ko usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mukit magalang kaagin ni Kayla nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagaluhan, Iris. Ang mga kaagi gibatan ba sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Ay bangon na, oy, kabuntag na, oy, naunsa man ka, basi malitas imong eskwela. Ang imong igsuon na ligo na, bangon na. Ma, bangon ako, ma. Tuyan to kuya sa. Dahil kaya itong eskwelahan. Tagidong. Sige lang, nagwanta lang ta. Ato kaino si mama og papa kuya nga. Balintag puyo. Asam sa tapuyo. Kanan mo lang eskwelahan ko. Sige, ako niyang inon si mama ug papa. Nagplano mis mama nimo, anak Jerome. Tinuod pa? Lagi. Nagplano mis mama nimo nga mamalhin tagpuyo kanang dolog eskwelahan. Mayo inon pa. Kay, layo gid kay mo yung eskwelahan, oy. Duhagod ka oras ang among lakton. Usamay kabot sa eskwelahan. Sige lang, basing inig high school nimo pohon, makabalhin na tagpuyo kanang dool-dool sa eskwelahan. Hindi tunta kung makabalin ang taog puyo kuya sa. Aron, itakapuyog na ka pa. Lagi dong. Ya. Nakay kwarta dia. Mo dugoy. Wam ko tagi kwarta ni mama kay wa man siya kwarta. Unsaon ni mong kwarta dong Angelo? Kutom ka kuya eh.
Magdali lang to eh. Kay, ato ang tamang sa ato. Oh, naunsam ka dun. Yun naman ka. Putol na kay ko kuya eh. Ha? Oh, kadikit sa. Asam ka kuya. Nailubing at taga kay. Ako nang dagdakan og bato dong. Aron, ato makaon. Sige, gi kuya. Nya, okay na ka. Okay lang kuya. Wala ko gutom ah. Ngayon noon. Tana, mamauli ka ta. Kaluoy gud in taon ninyo nga nangaon lang mo anang tagak nga lubi. Uma, kay gusto naman kayo si Don Angelo God. Ay, pastilan kaluoy ba yung taon ninyo, uy. Pasensya na kiti mo mga anak ha. Wa tagid mo mahatagi og baon. Unsaon wa magikoy kwarta. Sige lang ma. Antos lang tayo ni kay pobre man ta. Paningkamot lagi si Roma nga mahuman kag eskwela aron mahawas na sa kalisod. Oo ma. Paningkamot yun ko nga mahuman sa akong pagswila. Ma, pa, nag-graduate naman ko sa elementary. Makaskila ba ko high school? Si Papa lang ni mo ang bangutan ato. Oo, okay, eskwela ka anak. Maningkamot to. Salamat pa. Panganda minuon mo. Nga naman ba? Mamalintag puyo ka ng duol sa eskwelahan. Aron, di na mo mahago sa inyong pag-eskwela. Salamat pa. Salamat itaw nga nakaskwela lagi ko high school. Maningkamot yun ko. Nga mahuman ko eskwela. Recorded by Radio Mo TV. Nginong ko gababi. Sige ma. Ma, daghan lang kita gilaban. Nya, dito din eh. Atuwa ang mga bulingon. Kinsam din yung mga gilaban na to ma. Sa ato ng mga silingan dong, nanawat ko labada para makaabag-abag ko ni Papa nimo. Oh, mao ba ma? Baong ikaw, paningkamot yun og human sa eskwela ha. Aron dili ka magalisod-lisod sa imong ugma. Oo ma. Congratulations, anak! Congrats dong sa katapusan. Nahuman ka naging sa high school. Wow! Salamat ninyo ma. Pa. Ha? Mutig ang exam? O pa. Para sa unsa ba nag-apilan nimong exam dong? Aron malibre ko sa kong pagswela sa college ma. Uy, muskwila yun kag college do? O pa. Aron kung may nindot taon akong trabaho, makatabang ko ninyo. Sige do. Paningkamot nga maabot ni mong imong pangandoy. Ginoo ko. Sabagin nagrintahan ko nga makapasar ko sa exam nun. Aron maka-eskwela ko sa college. Ha? Nakapasar ka sa exam? Oo ma. Nakulian gitinawag ko ma. O niya, unsa may plano ni mo ron, ha? Muadto ko sa Davao City. O, mag-unsa mag-adinto? Muadto ko sa kong iyaan pa. Muhangi ko niya nga muabot ko sa ila kay mangita kong trabaho og muskwela ko ug maadlaw. Ay, wa na problema na ako dong. Mahimo ka na gid nga moabot din sa amo. Salamat tiya. Unsa man day plano ni mo ron? Mangita ko na kong trabaho tiya. Kay inig-abli sa klase, muskwela ko. Nahala sige. Ikaw ang mahibaw din, Jerome.
Salamat ito nga nakasuday kong trabaho isip call center agent. Inagsildo na ko. Magpadaday ko sa amo. Maayo hinuundong kay nakasuda yung kagtrabaho. Alipay sa bita ko tiya. Nga nakita na kong trabaho. Aron makatabang ko nilang mamaupa pa. O, sa may plano ni Moron nga, ting-abli naman sa klase dong. May eskwela ko college tiya. Kay libre rin ko tuition. O niya, makaya ka na ni mo dong? Nga mo trabaho ka o niya may eskwela pagid ka? Ako lang pa rin kamutan tiya. Salamat iton. Kay naka-eskwela lagi ko college. Maningkamot yun ko. Nga mahuman ko sa kong pag-eskwela. Kumusta naman ka dong, Jerome? Okay naman tiya. Ayaw kumpiyansa ha? Kay dili lalim na imong gibuhat nga mo eskwela kag maadlaw niya. Mo trabaho pag yung ka magabi eh. Kapoy sa kong lawas eh. Ay, tingbawi mo nung tanak ko ron kay huwag ko trabaho. Pero maglisod naman yung katok. Saan ko? Dong, Jerome. Tiya? Murag dili na ni maayo akong nakita ni Muda. Daot na kaayo ka, Dong. Maayo tingali nga maunang lang sa kasi mong pag-eskwela kay ako may nahadlok ni mo, Dong. Tiya? Pauli una sa inyo, be. Dili na ako magpapuyo ni mo, Dong. Tiya? Ako'y nahadlok ang imong kahimtang, da. Basin na niya kung si mahitabo ni mo. Maong undang sa imong trabaho o hunong sa imong pag-eskwela o pauli sa inyo. Sakto ra sa paggibuhat sa imong iyaan nga papaulion ka dinhi sa ato. Kailain naman ka ng kahimtang nimo, luya ka na makaayo. Ma, di gyud na lalim ang imong gibuhat, Jerome. Muskwila ka, ug maadlaw, niya, mo trabaho sa tag magabi. Ay, mao lagi pa. Sa lawas lagi ako na ko pauli. Mao na, maong pauhay lang una din sa ato, ha? Aron maulian ang lawas nimo. Ha? Maghita kag trabaho? O pa, ay okay naman akong paminaw. Nauli-uli anam sa ko. Nala, sige. Ikaw ang mahibaw. Ang pigid ang lawas ni mo ha, Jerome. O ma. Pwede ka lang makasugod og trabaho. Salamat, sir. Salamat. Lord, salamat. Salamat kayo kay nakasuding kong trabaho. Salamat kay Lord. Ako'y makapaniwala sa lahat ng ko'y nakita. Dako nga kong kalipay kay nakasud man kong trabaho. Sa pagkakaroon, regular na ko sa dakong mall diri sa Maligta, Davao. Ug magabi nag-silence ako isip ko sa ka-DJ. Sa mga naminaw karon, ayaw lang mo pagpakawa sa paglaom. Laban lang sa kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMI. Mao kita mga ikalang kaagi ni Jerome nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayong tangayo, awit nga nikulang patuloy ang pangalan. Isang pangarap, ako'y naniniwala. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kabaway nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella.
Day, ato tag basketan ang niya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket ang akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hiling og basket, day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Nga ko taong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya mo. Sige, God. So, ayun akong pananghi, di Papa, day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilak laki dito sa baskitan. Di mo sugod ko. Di lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. May guess ko. Sa bintana ko mo agi. Yay! Basta makasod ako! Shot na ako na sila si kuya! Yes! Para tayo na doon si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat, Day. Ayaw na. Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw, ha? Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke! Malipay na sa kukontinuod. Ay! Nila agray kagabi. Pa. Gahi gray kag uhap. Ayaw ko suwayin. Kay di lang na ka ng tamparos sa ang mukha kung magtuman kayo sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa. Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Ni Rita. Wa ko mahimutang pag-ingon niya nga isagpa kasi mong papa. Okay ra ka? Ha? Okay ra, kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oh, kaya di ko gustong doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O, isultihan ko ni Rita. Nakagusto siguro ka na ako. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatian ko sa kong papa. Konsulto na ko ni mo, mga tubang sa iyong papa. John! Unsa? Unsa'y uyabi mo? Oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mukontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsa man na, Tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Pa! Unsa man? Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John! Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Tayo pa. Ako naman, pero... Huwag magiging text nga nadawat gikan ni John. Hain madali ka siya. Wadi ka maibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, Kud. Wadi ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang.
Nakasabot ako, day. Salbahis ka dyan. Imo kong gipalaom. Nitando pa kang magpakasal na pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si Munguyab? Wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso ni mo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, Ila. Hapit na kang mo graduates college. Huwag kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og usa pa, maabot na bitaon niya na sa gustong panahon. Ay, noon. Ay, anak, unta nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? John? Yan na. Nganong niya ka? Di ba ko dugay nga nauli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yan na. Paminawas ako. O sa pa may paminawan ako nimo. Kung anong nibiya ka? Nganong nitalaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ka? Sulti hiragod ko? Gimahal ba gito nimo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasal ta nga di pa ta andam. Gusto na ko nga kung mapakasal ta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John. O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang mapakasal ako? Oh. Ay, hagtod ka ron. Ay, gihapon di ka, John. Give me now, Case of Bride. I love you too. Wag gyud kay kimahayan sa tanang panghitabo. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sad maipaboran sa panahon. Dinhin na lang ko top ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power, RMN. No ka mga higalang kaagin ni Ella nga tagahubay liluan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, starting over again. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain,
o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paginaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang lening tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadahas sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Buyaks. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay di na lang. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mo-OJT na ka? Oo ma, Asa basta ka mo-OJT, Buyaks? Maura, asa man o? sa Lapu-Lapu, ma pa. Kinsa ba sa imong kasakan dito sa Lapu-Lapu? Mag-boarding house ako dito ma. Naam ko'y kaila nga, mutabang na ko nga makakita og boarding house. Oh, hala sige, may hiduon. Pagkamping ba dito ha, Buyaks? O pa, Unsa man bay Buyaks? Okay ra ka ining boarding house? Gamay-gamay ra ba ni? okay ra kayo eh, bay Robert. Bahala gamay, ang importante nga, natay kaabtan. Mao gyud. Sige na bay. Ngandam na ta kay, ugma, sugod na batag UGT. Ikaw di ang bag-o nga OJT din eh? Yes ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Tawagan ako Catherine. Ah, sige. O, sa di mong name, kuya? Tawagan ako Buyaks. Pwede mag-kuya lang ko nimo? Oh, pwede ra. Okay. Dali, kuya. Tudloan di kasi mong trabahoon. Sana, kumusta? Okay naman bay. Ikaw, asan ko na-assign? Sa pantry ko bay? Ikaw? Tig-serve ko og mga pagkaon bay. Oh, okay day kayo bay. Oo, Kuya sige, kayo. Buyaks! Ato na ko! Ah, sige Kat. Ingat. Uy, kinsa to? Si Catherine. Guwapa lagi to. Uy, ay sige. Pabugyag di ha. What the chance ang naglariki? Uman sa itong OGT, pagwaan ito din sa hotel. Nya sila magpabiling din eh. Ah, dayag raga itong ako Ikaw no, dagkan sa kayong istorya bata ay. Ay, una ko kulay mo ba ya? Kay, inaano kong pahoy? Sige. Amping. Yung mainong kong katog. Si Catherine na hinunang di asa kong nauna. Nayapag matingali ko eh. Na-in love na ka daw? So boy, Oh, sumdi tawag ana nga magsige mo ka sa hassle sa mga una. ang buot bitaw bay. Ano ka nino? Oy, ako pa nimo no. Imo na siyang panguyaban. Sugtong kakuha na bay? Suwayi lang good. Masino di ay sugton ka pa niya. Naras Catherine, naglingkod. Kagwapa gini eh. Hi Kat. Uy, Kuya Buyaks! Kadukay ko di mo ni Saka diri. Napakigibuhat sa gawas Kat. Gimingaw mo kay kunin mo, kuya, uy. Gigakos ko nimo. Recorded by Radio Mo TV.
Na in love lagi na mo lagi. Ikaw ba? Nagkagusto ka si Catherine ako ba eh? Pasig ako ray na in love din. Na, suway lang gud. Ikaw ba? Oo niya na ray. Mangita akong timing. Boyax, Yes sir? ugma natay outing o kuyog mong mga OGT ha? Sige sir, yes sir. Na-i-deliver ng mga pagkaon ugma. Ikaw nga kung assign. Pangitalag ka ba nimo? Yes sir. Nag-outing na gini. Mauna niyan akong ipaabot nga masulkin ako ni Catherine. Relax! Ako na ang pagkaon! Dali! Ato na kuwaon! O, saman. Wala na biyaan kaya mong larga na ta. Katira, pasakay! Wait, sa! Bye-bye! Hindi kayo si Catherine sa lalaki. Larga na ta. Kasakit akong gibati. May uyab na si Catherine. Kuya, dili ka maliko? Dili. Sige. Maligo sa ko, kuya, oy. Naunsa ko. Ang mura mo nuwad ako. Paano ko din nakadungog sa tingog ni Catherine? Mamauli na ta ha. Kadong ganahan nga mo ba na ako o adto ta magtiwas og inom sa akong boarding house. Okay, ikaw Boyax, sa man ka? Mupauli lang sa ako sir kay mupahuway na ko. Sige, sige. Panganam na mo kay mamauli na ta. Si Catherine. Nagsigisip tanaw na ko. Di na ko siya tagdun. Kay musamot ko ka in love din kung makabati ko siya tingog. Tingin ko makatulog na. Magsige magsamok-samok si Catherine sa kong nauna. Uy, na. Day, i-chat ako. Si Catherine ni. Naunsa day ka, kuya. Lain lagi imong tinagdan ako. Nasuko ka na ako. Akong tawag be. I-chat lagi ka na ko. Naibaw manggugo kuya kay lain kag tinagdan ako ba? Nga ako'y nabuhat ka dili maayo ni mo kuya? Wa man ka. Oo niya. Nga nang may makagligay na ako. Gusto ka mahibaw? Unsa na kinungdan? Nahigugma ko nimo, Catherine. Kuya Boyax. Manahimungdan nga naglipay ko nimo. Kaya nahibaw ko nga wala ko'y chance nimo kay nanam kayo yun. Di nagari ko gusto nga makabatis yung tingog. Kaya ingon sa mawadan ko kusugon ako na mabati. Musulti sa ko ni mo tinuod kaya ha? Malipay ko kung makakita ko ni mo. Ang kuno na ako. Nahigugmasat ko ni mo Kuya Boyax. Pero kinahanglan nga ako ng pungan. Dili na maayo nga ako ng ipadayon kay nga naman ko'y uyab. Ako lagi ampo kuya nga unta. Makakita ka babae nga para kini mo. Catherine. Ginawa ko naman lahat kong talo. Iginugol ko. Bisan tood, ugway katumanan ng akong gugma ni Catherine, kay may uyab naman siya. Nigaan niya sa dang akong dughan, kay nasulti man ako niyang akong gibati. Sa pagkakaroon, may uyab na sad ko. Kanimo, Catherine, kung mamapi ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa mong kinabuhi. Di naman kutob, o
ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may hikalan kaagi ni Boyax nga taga Argao, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalang sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. RMN! Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini sa babae nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Ang matatampo nagdasingan nga Rizabel. Hi, Rizabel. Wato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Kumuadto, Deko. Ha? Gi, ato sa amo. Kisa bligan kita kag tubig init. Musa? Isabel! Isabel! Pa, dera ko sa sod. Doon sa diha, kaya may bisita ka. El, Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? di ba ningon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At ba nga sana si Ronnie Isabel kay tinarong malayang tuyo ni mo. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Unsa man si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw no nga tos daga. Prangkahan ta lang ka, Bill. Nakagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa man ning imo ron panguyab na ni? Oh, Bill. Og bang ginaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan ta lang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Oh. Kusog magud ka manigarilyo. Unya pala inumsad ka. May mo man nga akong undangon akong bisyo, basta sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya, unsa naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa iyang mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Mulay akong nabantayan. Ug wa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo hinuon. Tingali mo na kong sugton ron kay ako namang yunungan ng tanan ako mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siya pangutanon. Mao man siya ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wa na sa kumagkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill. Ha? Mga sawa ka na ako? Oh, Bill. Anya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bill. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dado na ko sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Ron, karon nga miniyo na taba. Maayo tingali nga magtukod tag atumbay.
Kay dili mo gud maayo nga motipon ta dinhi sa imong ginikanan hangtod sa hangtod. Nagunaw na, bitaw ko, Annabel. Ask ka lang. Moabot ka lang kita, Ana. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya si ambisyo. Ha? Unsay gitago gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago ni mo. Nibalik kag panigarilyo sa. Uy, pataka nang ka, uy. Maayo lang unta ko nagsulti ka na ko sa tinuod, Ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may mang isulti na ko dong? Nikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga naligo sa kanang nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kinsa nagingon? Di na kinahanglan nga mahibaw karon. Abi ba yung giundang kasi mong beso? Nibalik dili kag panigarilyo? Ay. Ayaw ko na pagbuot kon manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, Ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Maong ayaw na siyang pugi sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anak ka. Maura na'y anak na mong lalaki. Kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? Obel kay, gikapoy na ko din sa bukid, oy. Hay mayo kon kita na lang daw ang manarbaho. Aron makatukod gitag atong bay. Oh, sige. Pero, asa man ka manarbaho? Mobalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganihan naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman yung taon karon oy? Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Kusag di lang ako kugod. Lingaw-lingaw ni ako agod. Ronnie! Ha? Mamalik ta sa ato? Oron, mamalik na lang ta sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, Dili maayo nga anhi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Mao mamauli na sa tong bukid. ay, Naunsa man ka? gilaay naman ko sa itong kahimtang ni bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalgi. Ako nang isa ani mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukal pagkika ni Ronnie. Pero huwag siya magpadana akong kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, oy. Ni ana si Ronnie. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa man? Nakasibat na imong laki? Ha?
Unsa laki ba? Naibaw ko'y. May laki ka din eh. Unsa ko nakipanulti nimo? Ang kun na lang Rizabel nga may gikatagbo-tagbo kang laki din eh. Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Masa? Bato kang jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko itong kahimtang, uy. Ang magsige taglali sa hinungdang butang. Mularga ko sa Johnson. Mangita akong trabaho dito. O ikaw good. Lalarga. Kaya di na ko mo trabaho. Ani lang ko din sa bukid. Pila na ko kabuan din sa Johnson. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magdisi manawag na ako. Oh, uy. Si Anne maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka dyan, Sandron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak? Ha? Unsa ko'y mga anak? Maumong ko'y tabi-tabi diri, Day, nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day ba? Nanawag ko nimo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imong mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno kas laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo na mo ron? Wala to'y may muna. Inipirma naman na yung mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 City Mail sa Dore. Unsa bisa na ko ninyo? Nga na inyo akong gingon ini. Di lang ta magdagag istorya, Bel. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinabot. Mau magbuwag na lang ta. O sige, magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtanay sa usag-usa. Ka nang umiyak na Nagbuwag ni Ronnie kay di magid may magkasinabot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa Dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka manggani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ditong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Rizabel nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo awit ka nagulahan, kapit lang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papadaw sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni Ining Tolamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa dahil sayang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Benji. Benji!
I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa, Dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman din ning higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Naagyapon siya'y chance nga mamabdos. Dok. Benji, unsa pa? Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumaptos na sa dunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mo tawag baby? Anya ko nga, ana. Makuhaan na sad ko. Gikapoy na ko mula ang suwa. Kaduhan ako makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa. Ganin laram na si tawag si ngayon mong asawa, bay. Ano kay planong tumago na? Wabay. Salbi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka matubag sa akong mga tawag. Ang gikabay ko. Gano'n daw akong mupahoy. Benji, sa may nahitabo ni mo. Dili makaingon ani sa una. Sa una, magpahibawgit ka na ako kung asa ka mo adto. Unya wa gid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. Unya giuli pagid ko nimong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko nimo. Ayaw kalimot, ana. Huwag malimot ka asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji. Mura na kong taw-taw dinis bay. Sud gawas lang ka tungod sa imong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstorya na ko. Benji. Mapasagdi ko, kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni paagi na ko, di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji. Han, di ba day off ni mo ron? Oh. Gusto ka manglaag pa? Tao-tao din sad nga, wa na makapanglaag. Di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang ni mo isip imong asawa. O gusto ko makabawi ni mo. Sige na, kaon na. Nakaluto na ko og breakfast, unya. Mangandam na tinig human. Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, Satan. Imingaw kay ko nimo. Gamingaw sad ko ni mo. Sorry sa akong nabuhat, ha? Benji. Wa pa gyud? Negative man kay hapon, Han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan po di ta magkaanak, okay ra. Daghang mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang magada. Oh. Ayo. Kinsa man ron? Nakikipaabot ng bisita? Wa man, han. Dali, atong gawson.
Unsa ato? Han, kinsa na? Oh. Vivian? Benji, ikaw cute. Sakto gid ay ang gihartag na address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon na nga masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Usa? Ginoo ko. Pasensya na kaayo kung nakasamo ko ninyong managtiayon. Ug salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. Og wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Ug sa dihang nahibaw kong nagbunga gyud ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Ug wa ka makagusto nako. Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauwaw kaayo ko. Unya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa tong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadako iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Mao nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na kasayang tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud ano na ako. Nakasabot ko, Benji. Og adto na ko. Salamat kaayo. Han. Unsay plano nimo kung mapamatod-an gyud nimo nga imo siyang anak? Wa ba ko may ba? Sagat kaayo ni alang nako, Benji. Wa ko magdahong nga may anak ka na isnakin. An, pasaylo ako. Maski ako, wa ko may bawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. O asawa na tika. Malabangan ralagi ni nato. Sayang lang. Benji. Ikaw nga man. Kinuha ko. An! Honey! Huwat ako! Nganong ni Bea magkagkaliti doon sa ospital? Naibaw kong wa ko'y katungod nga baso ko. Tungod kay dili pa takaila itong higayon na. Pero Benji, sakit lang tawaton. Sakit kaayo. An? O sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihis yan nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, masunod na akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhini mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug tungod anak, nakatulang nahikam ko aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ko siya karon. Mao nga anhan nimo ang atong anak. Isalig na ko siya nimo og ni Ann.
Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ng mama. Ayaw ka bala ka. Mubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-on na. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Lamini. Siyempre. Luto ko na ni titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak dinhi sa tong bahay. Sa tinuod lang. Lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. O dili siya lisod ikong kumaon. Mahal kayo, tika Benji. Og andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. Salamat, Han. Mahal sa kayot ka. Grabe sa dang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon mi ni-give up nga managtihayon. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. No kita mga higalan kaagi ni Benji nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga naguluhan UNTI. Ang mong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly Haka ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot so sa kaawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.